Gahisgot si Jesus og kalipay didto sa langit. Ang langit, lugar man gid nas kalipay, pero matod pa niya dunay additional nga makalipay sa langit. Kinsa may additional nga makalipay sa langit? Ang buutan o ang buangon? Kana bang makadugang og kalipay didto sa langit? Wa mo kibaw, wa di mo naminaw sa ebanghelyo di ako gitong gihinay basa. Matod pa diri, ay, sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay, mas dako sa ato pabapun-an, mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa ka-99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Pasabot, ang langit madugangan og kalipay, murag mo increase ang ilang kalipay basta na ay buangon nga musod sa langit. Pero og ang musod sa langit pulos buutan, sama aning nanimba karon, mura lagwa kay lipay naman daan ang langit. Mura lagwa, musagol ra tas ilang kalipay, pero naay buangon nga musod, lipay gyud kaayo ang langit. Karon unsa may atong misyon? Unsay misyon nato? Kinahanglan pangitaon ang mga buangon og dad-on ngadto sa langit. Sige, lingay mong tupad. Ing na mangita kag buangon. Mangita. Mangita tag makasasala, kay kanang mga makasasala mura na sila karnero nga nawala. Mura sa na sila og katong usa ka dako nga nawa. Kana bang wa na magsubay sa dalan. Nya ato na silang pangitaon. Mao nay misyon sa mga santos nga atong gideklarar og sa mga wa madeklarar. Kana bitang mga tawo nga mangita sa nawala, maningkamot nga ang makasasala mabalik ngadto sa Ginoo. Kay ang sala mao man ang pagbiya sa Ginoo. Adinis ato ni aman dinhi mga buotan kaayo nga nasa gyud napabalik ngadto sa Ginoo. Nya padayon na ang maong buhat. So kon ang dihas imong pamilya, kon ang imong anak lima ka buok, nya ang usa buangon kaayo, tapulan, masinupakon, bisyoso, unsa may buhaton nimo isip ginikanan? Imong kasab-an o imong atimanon? Oh, matod pa ni Kristo, biyain ang 99 kanang 99, biyain na. Nya makit-an na to nimong nawala, pas-ana, nya magkumbira ka, imong atimanon, imong lipayon ang buangon. Ana. Lahi man ta, ato manong kasab-an, ato manong silutan, nya ang atong panggaon kadto dayong buutan. Amo samot og kabuang ang buangon. Ana no. Unsa may buhaton nato, unsa may instrumento sa simbahan or mga gamitonon sa simbahan aron ang buangon mabalik sa Ginoo? Kibaw mo? Wa, ang the best gyud nga atong gigamit sa simbahan mao ang works of mercy. Kana bang buhat sa kaluoy? Pila man kabuok buhat sa kaluoy? Pila ka buok? Wa mo kibaw? Unsa man ta, mura na mamog nga matay. 14 ka buok. 14 naay gitawag og 7 ka corporal works of mercy, naa say 7 ka spiritual works of mercy. Di kay ko ka-memorize sa. Spiritual, pero ang corporal, memorize ni nako. Feed the hungry, pakan-a ang gigutom. Give drink to the thirsty, paimna ang giuhaw. Care the sick, atimana ang sakiton. Clothe the naked, bistihi ang hubo. Shelter the homeless. No, sa man ang shelter the homeless? Pasudlas inyong balay or himuig balay ang way balay niya. Dayon samtong usa, visit the prisoners, bisitaha ang mga binilanggo niya. Dayon, bury the dead, ilubong ang patay. So katong pag palubong ni President Duterte ni anhing President Marcos, works of mercy to. Bury the dead kay dugay na kay to si anhing President Ferdinand Marcos Sr. nga wa gyud malubong. Pila na to katuig wa malubong sukad namatay? 1988 ba to namatay? 89 ba to? Nalubong pagka 2000, sa naman to, 16, 2017. So dugay-dugay yung antos. So bisan tingalig wa kahibaw si President Duterte og corporal works of mercy ba to, nahimo gyud og diha na kakat-on og kalinaw og nagka hiusa pagbalik ang atong nasod anang isyu sa ilubong ba sa libingan ng bayani o dili. Basta nga ang role di ay sa atong simbahan, bury the dead. Ayaw og i butang lang di sa mga kilid-kilid. Mao ni ang gitawag og corporal works of mercy. Ang spiritual works of mercy, basig dili ko ka siguro makuha ng tanan. Una, kanang instruct the ignorant, tudloi ang mga ignorante nya. Kaning counsel the doubtful, tambagi ang mga murag naglibog sa kinabuhi niya. Comfort the afflicted, hupaya ang mga naguol. So kung ang imong bana naguol kay gibuwagan sa kabit, ayaw kasabi, hupaya. Hupaya ba, kanang amami. Kung ang imong asawa naguol kay gibuwagan sa siyang kabit, ikaw bana, ayaw tamparusa imong asawa, nang hupaya, amami na ingna murag makakita ra kag lain day nga mulipay nimo nya nas imong tupad ang usa. Ana ba nya? Lain pa gyud, forgive offenses, pasayloa ang mga sala kapituan kapito nya. Bear patiently those who do ill, katong nipasakit nimo, pasensyahi lang, kanang antusa lang ana, no? Nindot, no? Sa man to ikaunom, kuan, imong i-reprimand ang makasala, badlunga ang makasasala. Kana bang naabay gahimog dautan, badlunga, aron inig badlong nimo, ika na iyang tamparuson. Pero ang pagbadlong nato dili inisog ha, dili inisog. Imo lang siyang sultihan sa iyang sayop. Igo ra jud tang musulti nga sayop na makadaot na niya, og iya na ganing tumanon, adili na nato problema. Unya dayon, iampo ang unsa man ang mga buhi og ang mga minatay. Pray for the living and the dead. Makita na ninyo sa Google, no? I-search lang kay basig nasipyat ko sa uban. Pero mo ni ang pito sad ka spiritual works of mercy. Imagine na kung ato ning buhaton ngadto sa atong isig katawo, labi na gyud sa mga makasasala, mahumok ang ilang kasing-kasing. Mao na si San Pablo sa atong unang pagbasa, niingon siya, ayaw pagsigig sunod anang balaod. Dili ang balaod mo'y makaluwas nato nga imo gyung ipapriso, imo gyung ipabilanggo, imo gyung ipadagmalan. Ang makapanindot sa atong kinabuhi, dili ang balaod kung dili si Kristo. Kining akong gisgutan nga works of mercy, mao ni ang gihatag nato sa divine mercy nga mao si Kristo. Mao na ingon San Pablo, naa ni Kristo ang kaluwasan. Siya, ako gani manglulutos ko, ang kining simbahan ni Kristo ako ning gilutos, pero tungod sa kaluoy ug gugma ni Kristo, dili sa iyang balaod, nausab ko og nahimo na ko ron nga magsasangyaw og andam magpakamatay alang nining simbahan nga akong gilutos. Kadakong kalipay sa langit ana, kadakong kalipay sa atong katilingban og magkahiusa. Matod pa ni President Trump, atong padayon pang ilang dayon ng eleksyon, ingon si usas iyang gisaad, ato lang sang suwayan og dili baka ni pasumbingay lay iya. Ingon siya, kung ma-elected ko nga presidente, in 24 hours mahunong ang gubat sa Russia ug sa Ukraine. So na-elected man siya gabi, aghapon sa hapon, atong paminawon karong hapon ug wa na bay gubat sa Russia ug sa Ukraine. Pero murag parable ni siya ba nga ang gipasabot tingali ni President Trump nga ang iyang first priority mao ang pagsettle sa naggubat nga mga nasod. Ang iya bang gauna nga iyang immediate nga buhaton mao gyud ang pagsettle sa mga gubat sa kalibutan karon, kay ang kani manggong gubat makalusno og ekonomiya, makalusno gyud og ekonomiya. Ang inflation musaka saka gyud maayo niya, ang mga kompanya mga sira. Ayon sa mabas kompanya pag operate anang naigagubat diha, war zones. Gani ang tourism, ang ekonomiya sa Holy Land, wa na. Lusno tungod aning gubat sa Israel against other nations. Cancel ang tanan nga mga pilgrimages ngadto sa Holy Land. Lusno gyud niya, naa gud sila gasalig diha ana nga maong industry sa tourism. Di lusno. Mao na ang gubat dili makahatag og kaayuhan. It's a loss, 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 no? Dili na win-win solution sa conflict. It's a loss, loss. Na ato ginang iampo nga kining gi huna-huna nining powerful nga nasod nga bag-ong presidente, hinaot unta nga iya gyud nang ma-implement, pero di na niya mabuhat kung magsige ra siyag sunod og balaod. Magkagubat ra gyud na basta magsigig sunod anang balaod. Ang works of mercy, ang Diyosnong kasing-kasing og hunahuna, mao gyuy makasulbad aning gubat. Lingiyay mong tupad ing na maghimo tag works of mercy sa simbahan pinaagi sa pagpalit og slot. Di ba? Works of mercy man na comfort the afflicted. Comfort the afflicted. Parang ron sa atong SBF dag para na nato ibayad ngadto sa atong mga contractors. Afflicted na biya, naguol na biya atong contractors karon, gisayunan ganing panahos Disembre, tinghatag nagbonus, tinghatag og kuan. Nya wa man nato nabayran. So kung mamalit mo og slot, hotdo ni ninyo palit na pamantay mga 17,000 ka slot sa SBF dag, tag 500 kamong tanan karon malita karong simanaha ay ka December, makaingon din sila, comfort the afflicted. Unya feed the hungry. Daghan kay tarong gigutom nga mga katawhan nya ato sad silang kana ganing pakanon pinaagi sa atong pagbayad ngadto sa atong mga contractors, maka-feed the hungry pod sila. Nya shelter the homeless. Oh, manghimo tag balay kaning atong si TUMM. Di ba? Shelter the homeless, mga 61 ka mga way klarong balay ang atong himuan og balay sugod karong buwan sa Nobyembre. Mao nang dili ko mag-celebrate og birthday. Kung gusto mo muhatag na kog birthday gift, ayaw na lang na mga medyas, mga T-shirt, uban pa diha. Sa unsa pa na kamahal, dili na ko malipay. Ipalit na ninyo og slot, no? Bisag usa lang ka slot sa CTUMM, maka-shelter the homeless ta, maka-feed the hungry ta. Nana, no? Magwa gyapon mo. Murag di ang inyong mga naong ba, murag dili kay malipayon. Sige lang. Basig kamo sa tingali afflicted, a comfort the afflicted, ay na lang mo pamalit. Wa mo ikapalit. Ay na mo palit, basta wa mo ikapalit. Pero na mo ikapalit, di mo mamalit, mga buangon mo. Pero sige lang, tagaan lang gyapon na nato og gugma og kaluoy kay ang mga buangon ra ba mo ay makahatag og dugang kalipay didto sa langit. Pero di may lang sa nang di ta buangon ay mahimutang buutan.